atong ablihan atong mga Biblia. Doon na ba kay dalang Biblia? Dapat magdalago kag Biblia. We are Bible Baptists. Amen. Amen. And we believe on what the Bible says. Amen. Baptist is our name. Bible is our textbook. Christ is our Savior. Alright, 2 Timothy chapter 2, verses 1 and 2. Walang ka-verses. Alright, haniwan mo na ako for a while. Let's give reverence and respect to God's Word. Ato ning basahon with understanding. No, basa ka, unya, sakta, while nagbasa ka, para it will be more meaningful ang pulong sa Ginoo. Right? Nana mo? Amen. Together, basa ta. Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in thee, is in Christ Jesus. And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. Right? Take your seats. Kaliwag mangiko. Dala. Duha naman the verse. Now, this morning, ang atong topic na isgutan, we will talk about stewardship. Stewardship. Generally, kung ang pastor or ang preacher or teacher magtudlo gani, mag-isgot gani o stewardship, usually ang moabot dayon sa dali dayon moabot sa una-una sa Kristohanon sa membro, ang pastor mag-isgot og tulo ka butang. And one, the pastor will talk about treasure, talents, and time. And generally, appeal na sa stewardship. Amen? No, may isgutan ta about money. You know what, ang pastor nga nahigugma sa iyang congregation, mag-isgot yun na, magwali yun na, magtudlo yun na, mahitungod o giving. Mag-isgot yun na, mahitungod o kwarta. Why? Because God has promised the blessings to all who give. Amen? Ang Ginoo, mga kaigsunan, doon ay saad ng panalangin, mga panalangin sa mga maghatag. Wala yung saad sa Bible na gihimo sa Ginoo nga naay panalangin ang di maghatag. Di ka kabasa sa Bible. Ang naa sa Bible, ang dunay panalangin kadtong maghatag. Right, amen. Amen? Oh. And so pastors who love their people will preach on giving because that is the way God can bless His people. Will bless His people. Amen? But ayaw rag itingkag imong dunggan kung mag-isgot na diri kwarta. Mag-isgot ganitang stewardship, it means una nga kinahanglan natong masabtan nga kita, we are only a steward. Piniyalan na ta. In other words, dili kita'y tag-iya. We are just managers. Pag abot na to aning kalibutan na wa tay ato. Tanan, we believe that all belongs to God. Do you believe that? Yes. Wala tay ato. Everything that we have is being entrusted by God. That's why God expects us to be a good and faithful steward. God does not like His children to be unfaithful. Amen? God does not like His children to be bad. Diba? Kung ikaw amahan ka, di ka gusto ng iyong mga anak, will become bad. We want our children to be good. Amen? We want our children to be trustworthy. Gusto ta ang atong mga anak mapialan o masaligan. Kaya bati kayo ng anak na di masaligan o di mapialan. The same po sa atong Christian life. Ang atong langit ng amahan, kung luwas ka, iya kang anak. O gusto ang Ginoo nga mapialan ta. Dili lang sa atong treasure, but also sa atong time.
Amen? Amen. So kung ang pastor mag-announce kanina nga magtudlo ko about stewardship, you can expect nga mag-isgot ko na about sa treasure o about sa time. If a pastor loves his people, he should preach on the importance of their using their time wisely. Amen, amen. Are you with me? Kabalo ka kung luwas ka, paminaw, kung luwas ka, kung hindi ka mo simbang Domingo, you are not wise. You are not using your time wisely. Wala nimo gigamit ang imong oras sa maalamon nga pamaagi. Nga naman, kay kung Kristohanon ka, kabalo ka, nga ang adlaw nga Domingo, iya ni sa Dios. Amen. Do you believe that? Mo agree ba ta ana? Amen. Nga kini nga adlaw, iyahan ni sa Dios. Amen. In fact, tanang adlaw, iyahan sa Dios. Right. Walay atua, pinayalan na kita tanan. Amen? Unang salamat nga naa ka karon. Amen. Kaya ang adlaw Domingo, mayroon panahon mga kaigsunan sa nimo. Panahon ron iyaron sa Ginoo. Amen? That's why we need to give an allotted time nga atong ihatag sa Ginoo. Nga naman, paminaw, usa ka adlaw kitang tanan mohatag tag husay sa Dios. Ug usa nga atong tagaan og husay sa Ginoo, kaning giunsa nato paggamit ang oras nga iyang gipiyal nimo. Amen. Amen. Oh, we will give account to God for how we use our time. You know what? Time is life. Time is life. When your time runs out, your life runs out. Kung mahugtan na kag oras, burot pod imong kinabuhi. Amen? In other words, when I give you time, I give you my life. Are you with me? Amen. So, when you give your time to a person, you are not just giving time, but you are giving life. Amen. Are you with me? So, when you give your time to God, you are not just giving time to God, but you are giving your life. Amen. Dili pwede nga moingon ang Kristohanon nga akong ihatag akong kinabuhi sa Ginoo unya. Di ka kahatag og oras. Di na mahitabo. Amen? Because the best gift we can give to God is the gift of our time. Amen na pa mo? Amen. Walang dili maayo mga kaigsunan nga panahon sa Domingo ang Kristohanon dagang excuses. Busy, manglaba, mangahoy. Mga kaigsunan kadaghang adlaw ka na agad kang Domingo. Kuyaw kayo ni Domingo mga kaigsunan kay biktima hong tasyawa. Amen? Manggawas ni mga sakit nga way sintomas. Mukalit ka na sakit, gawas. Tawag na nila og simbasitis. O gitawag og sandisitis. Nga Domingo rin na mo gawas. Nyawa na'y simptoma. Di ka mo agi anag panginit, babugnaw. Mukalit rin na. Nya maayo po na pagkahapon. Yes. Hello? Amen. Paminaw, gusto tag panalangin. Yeah. Kung gusto kag panalangin, ayaw ing anaa ang Dios pagtratar sa imong kinabuhi. Amen. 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 Amen? Kaning atong wali ini tinud-an na ini. Amen? Amen. Oh, kabalo ka mga kaigsunan, dagang mga tao nga, kabalo ba kaning, di ba sa upatan ng luwas? Importante ba dahil nato ning simbahan? Di ay makauna-una ang tagsimba kong pista. Maganit ang simbang pista kay hubog na daan. Yes. Are you with me? Oh, dara ka dito sa kalsada, gamisa ang pare, kakas kalsada. Nagas tabi. Hubog naman. Ngulos. Amen? Pag-ingon nga, oh, tayo na sinulog. Eh, arang, nindutas imong sinulog, kay hubog naman ka. Nindot yung sayaw-sayaw. Hindi na mo yung simbahay. Are you with me? Oh. Kung gusto nagtalo ka na, pastor, na kung sa dita, dihatagi ka. Tagang magsinulog-sinulog, hubog. Tinood na. Nang grabihan mo dag sayaw. Lipong mo na.
Bata na siya sa tuyo kay. Tuyo ka, kamalipo nga. Baliw. Kabalo ka, bisan ang dili luwas ha. Ang dili luwas ba nga naabitaw ka alam? Ang ilang oras o ilang gisayangan. Amen. Kung ano ilang gisayangan, ilang gigamit ang ilang oras to help others. For example, kaning mga inventor. Kaning mga inventor na siguro na guna-una kung saan nga makatabang sila sa uban. So they will use their time inventing something to help other people. O karon, di na luwas ha? What about God's people? What about kita ba nga nag-claim na luwas? How have we used our time? Ha? Ato lang sayangan? Ato lang hutdo cellphone? Are you with me? Amen? Kita madato anong sitag cellphone. Hello, amen? Ba, tag na kayo negosyo na cellphone. Sige na kag-scroll, sige na kag-photolab. Are you with me? Oh, di na naman mga pila-pila ng photolab eh. Kontento na mo sa inyong now? Amen? Oh, kapo ka, you know, this world is bang offering something to make us discontented. Lagi na yung now. Amen? You are, ingon ng Bible, you are fearfully and wonderfully made. So, pili ra ka ng duha. It's either you are fearfully or wonderfully. No? At hindi ka nga ito kas katingalahan or arikas kahadlukan. Ang uban kay both ng katingalahan na kahadlukan pa. Pero tanan nga gi-create sa Ginoo, good. Panahuna ra na nimo nga batik kag naong. Amen. Ay una-una, di ba di ka batik naong? Oh. Kami na. Kung doon na may mga grupo sa tao aning kalibutan na dapat mugamit sa insakto na oras, wisely ba nga paggagamit? It should be God's people. Amen. It should be God's people. Amen. Dapat ang mga gusto mo asinso, gusto mo dapat, sige na kagyan ka, tanaw TV. Kabaw ka unsay cause sa poverty? Laziness. Kaning pagkatapulan. Amen? Ang uban, tapulan. Ang uban po, gihimong tapulan. Amen? Gihimong tapulan. Colossians 4:5. Okay ba? Amen. Kinanglan, masayod. Na kung masayod ka ba, ay, nigi palampos na kabalo na ko, anak. Wag ka kabalo nung linini mo i-apply. Verse number 5. Ready, go. Walk. Basa. Walk in wisdom toward them that are without. Sunod. Redeeming the time. Redeeming the time. It means use your time wisely. Ayaw usiki ang atong mga oras. Daghan kay kag oras nga usik. Amen? Ang atong kinabuhi, aning kalibutan na mura nig alarm clock. Amen? Oh, alarm clock. Nakaset na ba? It means magkadugay ta aning kalibutan na wala taon gagkadaghan ang atong oras. Are you with me? Nagkaanam og kagamay ang atong panahon. Nagkagamay og anam ang atong takna aning kinabuhi. Matag usan ka nato nag-anam tagpaduol dito sa minteriyo. Amen. Amen. Every tick of the clock, mga kaigsunan, is ang atong
we are moving forward closer to the grave. Right. Nang ayaw sayangi ang kahigayunan nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi by doing nonsense things in this life. Nawa, gyud mga hinungdan ba kanang imong giusikan nga time kung imo ba nang ibasa ang Bible, imo nang iampo, imo nang ipangalagad sa Ginoo, naa pa nay resulta. Amen. Imo nang itrabaho, naa pa nay resulta. Amen. Oh, dili lang treasure time but also kung mag-isgot ganing pastor stewardship, expected ganin makadungog ka ang pastor hisgutan ta about how we use our talents. Our talents. Again, ang pastor nga nahigugma sa mga katawhan o sa mga membro simbahan, magwali yun na mga kaigsuunan, mahitungod sa pagkapinihalan. Tudloan yun ka, kung willing kang magpatudlo. Tudloan yun ka mga kaigsuunan nga, ang imong talento, imo nang ipagamit diha sa pag-alagad sa Ginoo. Di na imo gamiton sa kalibutan. You know what? When we stand before the judgment seat of Christ, we will give account to God kung giunsa na to paggamit ang atong mga talents. Amen? Are you with me? Oh, kabalo ka mga kaigsunan, dunay kagang mga tao sa kalibutan, very talented. Pero ang gigamit sa Ginoo. Amen? Doon ako yung mga nagpagamit sa una sa Ginoo nga mga talented, but they go to the world. Doon ay mga nindot ng mga singer, mga kaigsunan, na talent mo kanta, na sa una, kaning mga tawanan, nanganta ni, nagkanta ni simbahan. But for some reason, mga kaigsunan, dito na nanganta sa kalibutan. One of that is very, inyuha pa gani siguro ning idol, labi na sa mga tigulang. Si Elvis Presley. Do you know Elvis Presley? Ito ka rin Elvis Presley. Nakanta ni si Elvis Presley og simbahan before. When he was young. Sa diyang bakanon pa siya ba? Senior siya sa ilang church. What will happen sa inay kapo? Nagsunan. Who went to the world. Living a life, mga kaigsunan, nga way Ginoo. Amen? And there was one time sa iyang concert, mga kaigsunan, nga usa sa iyang pinaka-expensive, mahal kayo nga electric guitar, ipospos niya sa stage. During the concert. And he said, if someone can give me peace, I will pay for it. Isang pila pa kamilyon, iya daw paliton kung doon ay makahatag niya kalinaw. No one can give you peace Right. Amen. except God, Amen. who is the Prince of Peace. Amen. Amen. The world will never give us real peace, Amen. genuine peace. Only the Lord can give us peace. Amen. Kung daagos Ginoo, ng imong talent, ipagamit na sa Ginoo, kabalo ka mo kanta, kabalo ka mo nagantag talents man, at mga skills, at mga abilities, ipagamit na nato sa Ginoo. Kay ang source ng tanan, ang Ginoo man. Amen. So malimpay ang Ginoo nga ato nang gamiton para niya di na nato na gamiton sa yawa. Diba? Karon kabalo ka, naluwas ka, may kamukanta, ipagamit na sa Ginoo. Ay nakaditos video kay. Kaya mo nang gustuhan ka sigag kanta simbahan niya. Pag adto dito sa balay adto kas kuyog sa imong mga silingan na mga party mo kanta mo birit pa kag video kay. Amen. Amen. Ingon ang Bible, gigamit na mo imong baba sa duha. Sa panalangin o sa tunglo. Yun ang Book of James. Amen? Subo, pagipalandungon kung naapay choir member na kanta gamok video kay. Amen? Excommunicate na ito. Nga mga nang tabo. Dapat ikaw nga tagaan sa Ginoo o opportunity ng mga lagad niya, karon nga nalagalagan ng Ginoo. Kaya di naman mo balik katong mga nahurot na nga oras na to. You know what? Hapit na mahuman ang kuwan. Unsa? 2023. Pila na lang ka bulan?
2024 na. Di na nimo balik ang 2023. Oh. Amen. Dili na. Amen? O nang sayang kung nahurot na lang ang tuig, kung wa ko'y nahitapos atong kinabuhi ba? Are we big? Sayang. Limang ka, siyang na dahil nakatuig diri. Can you imagine kung nakakadiri pagsukad, pagkuyo, kunya, huwag gihapon improvement imong kinabuhi. 9 years ago, maura gihapon kahangtod karon. There's a problem in you. Are you with me? Siyang na nakatuig. Dili, walo. Amen. Dapat dunay improvement, dunay development, dunay growth. Amen. Amen. Dapat mumature ka diya sa Ginoo. Amen. Amen. Kung saan na paggamit. Paggamit nimo unsay naa gipiyal sa Ginoo kay kung di na nimo ipagamit, imo nang idinalo, gamito na si Hawa. Amen. Oh. Gamito na, di imong talent di na ipagamit sa Ginoo, gamito na si Hawa. Duha ra may mo gamit sa tao, ang Dios o ang Yawa. Ginoo raman o ang demonyo. So kung di mo ipagamit imong kinabuhi, ang imong talents, ang imong time, ang imong treasure sa Ginoo, usually gamito na siya wa. Kay bakante man ka. Mamunta ng ingon ng Bible, mag-careful ka during idle time. Kana bang wa kay gihimo sa imong kinabuhi? Bantayanan kay na. Because that is the time Satan will come to you and tempt you. Unang nindot na, the word redeeming the time, you get busy in the word of the Lord. Amen. Amen? Ayaw rahunta imong panahon para sa imong kaugalingon. Are you with me? Ay rahunta imong panahon sa pagsigig bukod o salapi. Ayaw. Amen. Kaya at the end of the day, wa kay madala na bisag sintagos. Amen. Gahini ang Dios tungod kay siya mo'y tag-iyan sa tanan nga naa nato, Yes. including our life. Amen? Kaya kung unahon ni mong Ginoo, kamo ka ingon ng Bible, ang panalangin mo overtake. Amen. Sige, bukod sa panalangin. Hindi mo na kinahanglan bukdok. Amen? Imo rang tarungon ang Ginoo, ang tumano na nimong prinsipyo niya sa iyang pulong, ihatag na sa Ginoo. Ihatag na siya kagukod. Ang panalangin mo, ang pusong pa ni mamudagan. Amen? Patingon ng Bible, kung imong tumano ng iyang pulong, imong i-obey ang iyang pulong, are you with me? Amen. Imong i-apply ang mga kamatuoran o prinsipyo sa iyang pulong, ang panalangin mo, overtake nimo. Amen. Gusto tag overtake ka, tag panalangin? Amen? Amen. This is true. Now, you know what, importante kayo ni nga, we will become a good steward. Kaya kung di ta maayo nga pinayalan ang Ginoo mga kaigsunan, he will be sad. Kung magtanaw siya ang mga katawhan nga di ta maayo nga pinayalan. Karong buntag, ang atong isbutan, dili lang about time treasure, but dili mo yung pinaka-topic for now, karong buntag. Doon na ilain pag yung nagipiyag ang Ginoo na to. Muna yung gusto na kong itudloan ng lesson. Makita na to sa atong text na gibasa sa 2 Timothy na si Apostol Pablo, itudloan niya si Timothy. Ipahibalo niya si Timothy nga, Timothy, you are a steward. You are a steward. You are a steward of what? You are a steward of information. Information. What is that information? It means si Timothy gisaligan, gipiyalan siya sa Diyos sa pinaka-importante o pinaka-birilhon na informasyon sa iyang kinabuhi. Likewise, kitang tanan nga nagngalan nga Kristohanon, paminaw, are we with me? Are you listening? Amen. Gipiyalan kas Ginoo aning pinaka-importante nga information o inig-atubang nato unya sa Ginoo, mga kaigsuonan, di lang ta mohatag og husay sa Ginoo, giunsa nato paggamit ang kwarta, giunsa nato paggamit ang atong time, giunsa nato paggamit ang atong talents, but most of all, mohatubang tas Ginoo, mohatag tag husay what we do or what we have done with the gospel. Amen.
with the gospel. Ang usa nga gipiyal sa Ginoo sa matag usa nato ang maayong balita ni Kristo. Amen? So kung ikaw pananglitan na kay information na itawang nasakit og cancer, o ikaw kabalo ka mangayo, moayo sa cancer. Kabalo ka mo tambal, doktor ka. Natay kaalam ang kaigsunan sa pag-ayo sa sakit ng cancer. Kung imo ra nang taguan, di na nimo i-share, di na nimo ipahibalo mga kaigsunan, you are worse than Hitler. Amen? Kinahanglan nga imo nang ipaambit ka na nga information. Kita mga kaigsunan, kung luwas ka, dapat nakabalo ka nga na ay gisalig nimo ang Ginoo ang maayong balita. Amen? Dagang mga tao mo atong impirno tungod kay di ay mga Kristohanon, di kabalo mo sa mo paambit. Amen? Amen? Napa mo? Oo. Maayo ra mo istorya og mga way pulos, walay hinungdan nga mga pulong o butang, pero kung mag-isgot na gani gospel, di ko gani kabalo. Amen? Oh. Are you saved? Amen. Kabalo kang anong luwas ka? Amen. Kung sa may hinungdan, anong naluwas ka? Gusto ni ko kabaluan ng sulwining. Sa iyo na na. Iyon sa mga kapag luwas sa Ginoo, maunay pamaagi sa imong pagpaambit sa kaluwasan. Hindi ka kinahanglan mo ato og Bible College para makabalo kag sulwining. Are you with me? Hindi ka kinahanglan mo enroll mag-igsunan og seminary to know sulwining. Tawa kung sa imong buhaton, iyon sa kapag luwas sa Ginoo, mo na imong i-share. Amen? Kaya para ma-master pag ka, kuyog kag sulwining. Amen. Gusto kang makabalog sulwining, di na ka mo kuyog. Are you with me? So, ano yung pagkabalo? Kuyog kag kabalo. Ay, kung kagkuyog atong di kabalo, kaya kung magkuyog mo puro di kabalo, usawa na ninyo pagkabalo. Balik na lang ang Ginoo, mag-rapture na lang. Amen? Nya basig mag-demo dito sa langit. Okay, sige, partner mo, sulwining, puli-puli. Tinanaway, no? Magmahay ka, may palagi. Kuya gugusto na, namina gugong tag, kung saan to. Nagkaton ko, di ba? Willing ganit mo katon sa ubang mga buta? Manikamot mo dito, makakat, kinangan, makakat kong tali. Uban, manikas ko mong gani para makakaton. Nakanino ang pulong sa Ginoo, di taganan mo katon. Katon! Amen? Wa may usang na tao na ito, hindi nga kabalo na tatanan. Wa may tanan ato nang maghibalan, pinaagis pagkaton. Kung di ka mo cut-on, mga kaigsunan mo, cut-off na lang may tapos imong kinabuhi. Amen? Hello? Oh, doon ay gipiyal ang Ginoo. Ano niya? Ningon ang Bible, ningon si Kristo. Whosoever, for unto whomsoever much is given, of him shall be much required. Required. Amen? Gipiyalan ka sa Ginoo, naigihatag ang Ginoo nimo, you are required by God. You are demanded by God na muhatag ka og accountability, anak. Usay magod nata sa kalibutan, kini kalibutan nga atong gipuy-an ba? Dili ganahan og accountability. Are you with me? Yeah, amen. Oh, mabito na. Doon ay mga laki, gusto magpabuntis, pagkauman mo layas. Nga naman, di gusto ng accountability. Ayaw kag sulod, anak, nga responsibility kung di ka ganahan accountability. Are you with me? Amen? Sunod ka. Kontrata, sunod ka. Uy, lisod man di ay ni. May sayos kinabuhi eh. Right. Amen. Amen? Mabito na, kung gusto kang magpasayon, paminaw mo yung people, school lang taro. Amen. Amen? Para ganang kang sayon. Lisod na. Kanya, do your best. Amen? Do your best. Kung labaw sa tanan, yung partner God. Oh, yung partner God. Lisod na, di pa partner ng Ginoo sa samot. Tawa itong text ha? Tawa. Ang 2 Timothy. Are you looking at the Bible? Amen. Verse number 1 sa chapter 2. Read, we go. Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Now, there are three things that we need to consider in a passage.
And we see a progression that has to take place generation after generation. So kinahanglan magkaigsunan, kabaw ka kinahanglan nga kining atong nakatunan, kinahanglan nato ning itudlo. Kay kung di nato ni itudlo, magkamatay na to, wa na makabalo. Are you with me? Mo tanang ningon ng Bible ha, giingnas Paul ni si Timothy giingnan Paul, the things that thou hast heard of me, imong nadunggan, na importante kay maminaw. Amen? Heard of me. Paminaw doon ka. Tudlo yung pastor, paminaw ka. Nagwalay yung pastor, paminaw ka. Kaya dihas pag paminaw, diha ka makakaon. Amen. Amen? Heard of me among many witnesses. The same commit thou to kinsa? Faithful men. Paminaw mga men, mag-faithful ka. Amen. Lisod ta piyalan kung di ta faithful. Ang requirement is faithfulness. Imong ipiyal, imong si Paul, kadungog ka na ko, ipasa ba? We need to pass the baton. Kung sa atong nakatunan, paminaw sa atong Christian life, kung pwede magkaigsunan, tabangan nga, ang iyong pastor, matabangan nga kana, mapasa po nga sa imong mga anak. Kaya di man na, responsibilidad lang ni pastor, pagtudlos imong anak, responsibilidad na sa ginikanan. Usay, ang i-blame sa ginikanan, ang maestra, ang pastor, dili na mo sad-anan. Ikaw may sad-anan, kaya ikaw may unang teacher anan nila. Are you with me? Atong itudlo, kung unsay atong nagkatunan sa pulong sa Ginoo nga mga prinsipyo o kamatuoran, let us commit them to them. Aron sa sunod na generation, wala, pananglitan kung di nato, watay tuloy buhaton dili, di tangang tudlo, watay buhatos ministry. Kung sa may mahita mo, kung mga matay ta, this church will die. Amen. Nga naman, ang next generation, they don't know what to do. Kung saan itong buhaton, unang atos lang ditudluan, kung saan pagpangalagad. Ang Diyos. Ingon si Paul, usan nga gipiyal, the strength. The strength. Paul said to Timothy, thou therefore my son. Timothy was a son in the faith of Paul. Be strong in the grace that is in Christ Jesus. Nanong niingon man si Paul, strong in the grace. Why did Paul say, be strong in the grace? Nga naman, tungod kay ang buluhaton sa Ginoo, dili ni mahimo sa mga Kristohanon nga huyang. Dili mahimo mga kaigsunan ang buluhaton sa Ginoo, dili ma-establish, ma-build up ang church sa mga membro that are spiritually weaklings. Masa nang weaklings, kanang dali ra kay mapaling. Si kanan nimo gamay napaling. Dili ma-build ni. Kinahanglan ni mga Kristohanon that are strong. Asa kadapit lig-on in the grace. Kinahanglan tag men and women who are strong in the grace. Grace. Amen? Asa na nato makaplagan ng grasya? In Christ Jesus. Amen? Nanglantag mga Kristohanon, mga igsunan nga lig-on nga mga Kristohanon nga makabaro nga mga tubang kabalo mga tubang siyawa sukol siyawa. Amen? Yung ang Bible, sukli ang yawa kaysa mong karatil o dagan. Yung ang mga debatidor sa CFD, uy, ikaw, midagan man ka, ikaw ang yawa. Maigo na lang kas logic. Kaya yawa, mudagan man. So ikaw nga mudagan, yawa ka. Bobo mga tawanan. Now, we do not have to guess. Asa man yung asa damitan ni magigsunan nga ni Pablo na kinahanglan si Timothy magmaligon. In verse 2, nag-discord, deklaro niya to be spiritually strong. Spiritually strong. Amen? Para unsa? Para makatudlo kas bulong sa Ginoo. Eh kung ang pabila naghapon kang maura, ikaw ay sige tudloan. Dapat ikaw na'y manudlo. Kung tao kadugay na nimong membro, ikaw
Ikaw nagyapon tudluan. Dapat kabalo na kang manudlo. Amen? Amen. Kabalo na ka. Bisan sa basic lang ba? Kabalo na ka sa basic. Tanawa. Verse number 3. Thou therefore be endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Nganong kinahanglan si Timothy maging ligon, strong, spiritually strong, so he can be victorious soldier for God. Ayaw kalimti mga kaigsunan, na di lang ka son of God, you are a soldier of Jesus Christ. Sundalo ka, dili pwede nga ang sundalo bayot. Are you with me? Di pwede nga ang sundalo musulod ka sa military, uyang-uyang ka. Amen? Ang sundalo ligon yun na. Amen? Strong. Faith. Discipline. Amen? Tanawa. No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be what? A soldier. Kasi nagpili na ito na mahimong soldier? God. Amen. But listen, doon ay daghan kayong mugapos nimo, mahitanggol nimo, aning kinabuhi. Para ang nagtawag nimo, nagkili nimo, di malipay sa imong kinabuhi. Amen? Na ang yawa, kaduha na ang kalibutan, ikatulo na ang sala. Amen? Daghang pwede mo intanggol na to nga, di ka kalihok. And you will fail to do the purpose of God for your life. That's why we need to be strong in the grace. Asa ka maligon? Sa grasya sa Ginoo. Amen. It means sa'yo, pagsalig sa imong kusog, ay, dugay na kong baptis. Ayaw yung kagsalig. Amen? The arm of flesh will fail you. Salig yung kasgrasya sa Ginoo. You always claim the grace of God every day sa imong kinabuhi. Lord, na mo sa kademonyo, ni-suggest ako ni atong imoon, atong ingnon ang mga Kristohanon, na di lang sila magdali. Don't be in a hurry. Amen? Listen to me. We only have limited time. Lord. Yun ang kanta, only one life. So soon it will pass. Only what's done for Christ will last. I'm not sure if we're still alive tomorrow. We're not sure kung buhi pa tayo next week. We're not sure if makabot pa tayo 2024. Amen? Amen. That's why we need to be prepared all the time. Amen? And part of that preparation is to use our time, our talents, our treasure, our everything, our strength wisely. Amen? Ayaw nagsayangi ang imong kusog sa mga butang nga wa ko'y hinungdan. Gamitan na diyan sa Ginoo. Amen? Amen. Kapalus Paul nga ani nga time padung na siya mamatay. Tigulang na, ani nga time tigulang na mas Paul. In fact, sa sunod ani nga chapter nagisgot na sa dinig kamatayon, isa I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. My departure is at hand. The word departure is hapit na siya mamatay. Pero nakanindot kay naa siya'y nabilin. Nanindot nga legacy. Yung maayoy nga namatay ka nga nag-backslide. Tama, namatay ka nga wag kayo nahimos Ginoo. Ay, sugot nga mamatay ka nga wag kayo nahimos Ginoo. Kay maulawan tayo atubang niya. O nang manikamot ang ato ning mapasa ang atong faith, ang atong suban, ang atong conviction, ang atong prinsipyo, ang atong nakatunan sa bulong sa Ginoo. Let us pass this to the new generation. Amen?
So si Timothy, mga kaigsunan, itudloan og maayo ni Apostol Paul. Gidisciple ni Apostol Paul. Kay ang trabaho ba yan ni Timothy is magwali. O kaning magwali, mga kaigsunan, hindi mahimos mga huyang. Di pwede nga moadto ang moadtog ministry huyang. Amen? Kinahanglan ligon diya sa grasya sa Ginoo. Nga naman, kaning magwali ka mga kaigsunan, labi nang imong isulti ang kamatuoran, unya kaning kamatuoran, kaning tinuod, mao man di ganahan paminaon. Gawas aning magwali ka nga imong iwali og unsay gustong madunggan sa mga tao kay di na kinahanglan og courage. Pero kanang magwali ka sa kamatuoran, unya ang imong iwali di ganahan sa tao nga imong walihan, unya imo gihapong iwali, that takes courage. Amen. Kinahanglan ng courage mga kaigsunan. Ang imong walihan di ganahan ana nga wali, ang imong tudluan di ganahan ana nga pagtulunan, pero imo gihapong gisulti bisag kabalo ka na di sa ganahan. Amen. Kaya ato ni klaruhon, di ni paganagana. Oh. Kaya kung mga lagad, tas Ginoo kay giganahan ta, na, kaning atong gana ra ba yan? Di na mao. Dapat mga lagad ta with the conviction. Conviction na kay conviction, dili emotion. Amen? Kaya kanang emotion, wala-wala na. Pero kanang conviction mo sa pulong sa Ginoo, diha na sa inyong kasing-kasing magpabili na. Amen. Isagwa na kay emotion. Amen? Nanglang tag magpistuhan nga mga lagad nga dunay courage. Dunay kusog ba? Ng mga lagad nga kurag survival na lang dito. May ikaw nga pastor, magtanaw ka, mura ka makuyawan, magtanaw sa bimbro ba, mura kamay nang naminig kulang. Are you with me? Amen. You cannot feel what I feel, but because di ka pastor. But there are times na kami mga pastor nagtanaw sa mga membro mo na tiwasono na ba? Tiwasan na? Kung itong murag gatingatan, yung mga tiwasin na nga. Di na nga mao nga pangalagad gusto sa Ginoo. Gusto ng Ginoo mga alagad ta nga kuyog ang atong puso. Amen? Di ba? Atong puso niya. Amen. Di mayong nga padung pag-eskwelahan, abti kay ka, padung sa buhon, abti kay pa musibahan, mura kag namatyan. Amen. Pusog pa nimong bao. Amen? Luya kayo sa simbahan. Amen? Gabihan nimong kusog ka mo, yaw-yaw dos eskwelahan, at dos simbahan, ay, sa trabaho niya, pag among simbahan, pagkanta, di ko ka madunggan. Hello? Amen. Ato ni paruhon, oy. Nga naman, kay kung doon na may kapit nga atong ihatag ang atong pinakadales, it is in the house of God. It is in God. Aman ko'y grado di apasol. Taga-apas diri grado. Kung kapalo ka, nga ang tanan na itong gipangimo din, gantihan is Ginoo dito sa amin. Amen. Hindi na lang magunahuna kung diri gantihan ta. Di man ko tadi apostol i-recognize, papakan ta niya. Di man tadi ni bar nga naay bidyokihan na naay grado diha. Magkanta ka. Amen. This is a church. Amen. This is a house of God. Amen. Amen. Oh. Ilad naman na parang hatag ka mag-singko. Palamian ko nung kagado, pati ugod-tingok. Amen. Dulaan na kasi awa. Kabalus Pablo nga ang first requirement for Timothy to be a minister of the gospel was that he must be strong. Are you with me? Amen. He must be strong. Dili pwede nga ikaw minister kas gospel unya
Di ka ligon. Amen? Nangagad ka sa Ginoo nga, wa di ka ligon. Amen? Di ba yung ng Bible, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy Mine. ano sa ba? Mind, with all thy strength. Strength. With all thy strength. Amen? Pero atong kusog, ipangita sa Ginoo. Makita po nato din number 2, di lang strength, but also the sermon. The sermon. Ingon si Paul nga to ni Timothy in verse 2, and the things which, or that thou hast heard of me among many witnesses. Si Timothy, kinahanglan doon na siya courage, strength. Why? Tungod kay ang responsibilidad na iyang gipasan bugat kaayo nga responsibilidad. Amen? And that is to pass the truth of the gospel. Asa? To faithful men. Sa atong church, kinahanglan tag mga men that are faithful. Are you with me, mga men? Amen. Mga tatay? Kabalo ka ang manubag sa inyong pamilya, di imong asawa, ang bana. Kita mo ipaninglan sa Ginoo. Amen? Una, kung doon na may moset o example sa pag-alagad sa Ginoo, it should be ang tatay. Yes, Lord. Amen. Di kaya ang tatay may mutuklo das nanay, ikaw na ito dito. No. You are not a good example. Yes. Maayon mo piktan o tunggan. Amen. Amen? Yeah, your children will follow. They will see your example. Man. Kabalo ka nga mas ang tanawon nga example. Kabalo ka nga nung tatay. Kabalo ka kinsay mas tanawon nga example sa atong mga anak. Dili ang example sa mama. Yes. Ang example sa ilang papa. Tinuod na. Mabito na doon mga anak, they have struggled. Tungod kay was like klaro nga father figure. Was like klarong father figure ba? Unang kitang mga men, dako kay tag responsibilidad. Munang ayaw luya-luya. Amen? Ayaw luya-luya. Ayaw talaw-talaw. Isog gani kay tawa pata na luwas. Kani pangalagas Ginoo talawan unta. Amen? Kita ra tag dagom. Dita kasimba ni kay dagom. Dagom ra na. Amen? Oh, ayaw kahadlok. Kay kaning pangalagas Ginoo, kabaw ka kaning pangalagas Ginoo, kinahanglan ni paisugay ra ni. Oh, yes. Amen. Isugay ba? Anong isog man ta dito pud nato? Isog ta kay natay Ginoo. Lord. Amen. Gusto tag blessing nga talawan ta. Amen? Pag-ingon pa lang ganing pastor nga, malakay, taganahawa lagi. Nakurog na ka diha. O pa nga ni kakuha kung sa chapter. Giunha na ni mo. Nawa na. Giving na po din. Commit thou to faithful men. Kinanglan tang mag-faithful. Dili parang naluwas. Tungod kay luwas na ka. Amen? Oh, ang uban kay mag-faithful man para maluwas. Di na mao. Amen? Di na mao. Kita naatay rason na mag-faithful nga naman. Tungod kay luwas ka. Nasabtan ba ni mo nga luwas ka? O bito na, paminaw, kung doon na may usa ka butang na kinang i-value ni mo taro, kaning imong kaluwasan. Kay kung di ni nato ma-value o taro ng kaluwasan, ang nato pong pangalagad, wa po'y klaro. Amen? Kay mura naman tag, dili luwas. Di ba, ang kinabuhi nato sa wa pa na luwas. Importante ba dahil nato ang mga butang na iyas Ginoo? Dili oy? Dili oy, importante ba nato ning simba? Kinsa man diri wa pa ka naluwas kada Domingo pa simba. Okay, Madrid man eh. Kinahanglan gyud na asa kay Madrid naman is kumpinto ng puyo. Naman nagdako tag dili Christian home. Yes. Wala oy.
Kung sa ganig lubina, din ganit mo apin. Amen. Amen. Nabuslot na lang ng kampana o binapting mo agahapon na niya. Amen. O kayo nauna, manggod na ito, so na, ay wala tayo makuha niya. Kayo nauna na ito, magtutag simbahan, kayo na tayo makuha. That's your wrong mentality. No. You do not go to church, kayo na kayo makuha. You go to church because you want to serve God. You want to honor God. Dili ikaw mo ay makakuha, kung dili ang Diyos. Amen? Mo'y makakuha og himaya sa imuhang kinabuhi. Karon daghan kayong challenge, magwali ka. Nganuan? O kidaghan ng mga nagwali po og di tinuod. Daghan king mga pagtulunan, mga igsunan na gabiha kayo. Unang kinahanglan tang magwali. Di ba? Kita manglakaw ta, lakaw pong saksi. Sugatay ka na nila. Kung salamat nga, tunay mga kaygayunan ang mga tao nga na ay madunggan sila nga klaro nga mensahe sa kaluwasan. Kung saksi rin ang lakaw, wag yung maluwas. Amen? Gahapon, namatay na sulwiningan? Amen. O, di kumuhay mo lakaw. Sa may masulwining na to. Amen? That's why Paul said to Timothy, be strong in the grace that is in Christ Jesus, and to preach the things that thou hast heard of me among many witnesses. Paul's gospel was the truth of Jesus Christ. Paul was telling Timothy to preach the same gospel he heard from Paul. Amen? Amen. No? Kapag sa time karon kung magpastor ka, it's very challenging. It's only by God's grace. Nga naman, dagan sa mga tao ron, matong simbahan niya, ang ilang gusto, pag atong simbahan, ang ilang gusto mo paminawan, ora ilang daw ato. Ano bang gusto sila ang ilang madunggan nga wali, kanang pakatulas dalunggan. Abang siga na sila hapuha. Di man ako yung nasa gitod sa Bible. We need to preach the whole counsel of God. Amen. Amen? And in fact, ang mga butang na atong gikinahanglan, di taganahan. Ang atong gikinahanglan ba din di taganahan. Pero gikinahanglan man nato. We need to accept it. Amen? We need to receive it. Because that is what God wants. Dili atong gusto, kung dili unsay gusto sa Ginoo. Dili unsay atong ganahan, kung dili unsay ganahan sa Ginoo. Amen? Karon nga naluwas na. Dili na imong gusto o ang atong gusto mo ay matuman. Kung dili unsay gusto sa Ginoo, magunsa man ang ganahan ta na, gusto ta na, pero di man gusto sa Ginoo. Amen? Oh, payo nang gusto sa Ginoo mo ay matuman. Amen. Amen? Kaya at the end of the day, dito man ta mga tubang niya. May nangi, ba't ako nito waso na? Makita na to din the similarity, the sermon, the strength, the similarity. Ingon si Paul sa text sa 2 Timothy chapter 2 verse number 3, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. Kani ba man imong giingon, gusto ang Ginoo nga di ra hangtod kanturan ikaw si gihagtudlo. Karon ikaw tudloan. Pero moabot ang time nga ikaw na po'y manudlo. Karon ikaw pa'y Bible studyhan. Moabot ang time, ikaw na po'y mong Bible study. Karon ikaw pa'y bisitaan. Moabot ang time, ikaw na po'y mamisita. Amen? Who shall be able to teach others also. So, ingon namin naman kung mura ni networking ni magkaigsunan ang principle ba? Nga ikaw, ako, nagtudlo ko, gitudluan ako ni, unya siya po nga natudluan, mutudlo po siya lain, unya siya na po nga natudluan, mutudlo na po siya lain, ingon anak raman gud ni. Pero kung ikaw nga natudluan, ay di na ko manutudlo, bahala na sila. Di mang problema. Kinahanglan ng imong information nga nadunggan, nadawatan, di na nimo iluom ra sa imong kaugalingon, imo mo nang i-share. Amen. Ngayon, because you are accountable to God of that information. The gospel that you have heard, the gospel that you have received,
From the Word of God, you are accountable to God. Amen? In many cases, mo ni ang problema sa daghang mga kasimbahanan. I think, di lang din sa Cornerstone, but even to many churches, we failed mga kaigsunan ani nga butang. Unsa man nga butang? Many of the churches failed to equip the members, especially the young men, to carry this gospel to the next generation. This is true to some many churches, especially in America. Right now in America, mga kaigsunan, ang ilang mga simbahan, jutay o gamay ra ang mga batanon nga dunay desire mga lagad sa Ginoo. Wala na'y desire. Unang dini mag-train ka mga kaigsunan o atong mga anak, i-train ni nato sila. I-train ni nato des Ginoo. Ingon ang Bible sa Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So asa dapat magsugod ang training? Ha? During childhood. Dili adulthood. Kasi kaning mga dagko na, namay matudluan, ang ba na to? Matudluan man dagko na, pero usay lisod. Kaning dagko na, nanay kaugalingong prinsipyo, nanay kaugalingong opinion, nanay ang kaugalingong idea, ideology. Lisod ni mo tudluan, it takes time. Pero kaning mga bata, mga kaigsunan, ang ilang brain is empty. Amen? So this is an opportunity to train them. The word train up a child in the way he should go. Kinsa may giingnan na ang parents. Amen. Ang parents. Amen? In the way he should go. He should go. And when he is old, he will not, depart from it. This is true according to studies. Dagan sa mga nagtarong o pangalagad, gigamit sa Ginoo, natudluan sila samtang gagmay pa. Kunya, ang katong nakatunan, there were times na niaksog, na tulimbang, niaksog liko, but those things na ilang nadunggan sa una, nadawatan sa una, would remind them. Are you with me? Nakapadayon o pangalagad sa Ginoo. When he is old, he will not depart from it. O nisubo baya palang dungod kay iniggamatay sa ginikanan ang mga anak, di na mga lagad. Amen? Buhi pang ginikanan, kuyog tanang anak sa simba. Pagkamatay sa ginikanan, wala nang mga anak, di na manimba, kaya wala na sa mga magpapa. Ano naman, wala na tudluan. Amen? We need to teach our children these principles that they will serve God even wa ng mga magpapa. Ano sana natutudluan when they are young? Samtang bata pa sila. Oh. Wa ni hunong kaning pagtudlo. Wa ni ending. Kay once mo undang ka ani, undang po atong kinabuhi. Because learning has no stopping. Ano yung hunong ng pagkaon? Amen? Ano yung hunong? Kabaw ka kung i-compare niyo ang churches before o sa mga churches karon, grabe kayo ka. Ang kausaban, ang very drastic kayo ang changes, mga kaigsunan, compare sa mga churches. Sa time ni Paul o sa time sa Book of Acts, layo kayo mga kaigsunan. Daghan ron sa mga simbahan, mura-mura na pong kalibutan. Amen? It looks very much like the world today. Ang similarity ba? Amen? Ang daghang simbahan ron, mura na pong kalibutan, similar sa kalibutan, dapat makita nga lahi ka. Doon kay anak ka sa Ginoo. Amen? O ayaw biya. Kung sa imong nakatunan, ayaw isalikway na. Ayaw nagbiyain. Be true to that doctrine and principles and truths na imong nakatunan. Amen? The information na imong nakatunan, imong nadunggan ng pulpito, nagitudlo, iwali. Be faithful, anak. Amen? Be faithful. Ay kadungog kag doktrina, may nga doktrina.
Wa ko kabalo nga sayop day nga doktrina. Unang magbantay ta mga kaigsunan sa mga butang nga atong gipaminawan, unsay atong nadunggan, nga kamatuoran ato nang ipadayon, ato nang ipabilin, ato nang itudlo sa uban, atong himuon ang atong responsibilidad. Are you listening? Let us know our responsibility. Amen. Ikaw mismo, you need to study your own. Amen. Ikaw mismo ba? Oh, you have to teach your children. Ay kaguna, paabot nga. Unsa ra gud taon ning Sunday school sa simbahan ka unsa ka simana. Amen. Dagdag tayo ang inyong mga anak sa inyong balay. Oh. Amen. Ayaw na tudloy og 1+1. Ayaw na tudloy og phonetics. Ayaw na tudloy og alphabets. Tudloy na mga kaigsunan og pulong Ginoo. Are you with me? Amen. Dapat ba diri mga ginikanan nga gipamemorize ninyo inyong mga anak? Kasi na-memorize na ng multiplication pero ako na yung kalibutan sa Biblia. Amen? Oh, importante kayong pulong Ginoo. Why? Because this book is the one that will change the lives of our youth, of our children. Ano na mo usab, mutarong, munindot sa ilang kinabuhi. Diba? Ang ako, mutuo bagyutan na tinuod ni. Yes. Gamhan na ni. Yes. Diba? Gamhan na ni pulong sa Ginoo. Makausap ni, makapag-o ni kinabuhi. Eh, hindi ka mo tuo, okay, so nawagin kayong pulos. Mauna ang dagang Kristohanon, makainom-dom ng Biblia kung Domingo. Uy, Domingo naman rin, nasa rong Biblia. Nangita ka. Bago kayo ayaw ng Kristohano. Amen? Huwag kayo klaro ng Kristohano. Dapat kada adlaw magbasa kag Bible. Amen? Labi na kitang mga tatay, basa kag Bible, pakita yung mga anak mag-ukap kag Biblia. Di ka ang sige kakita sa mga anak na ukap kag cellphone. Support ang mga itong mga anak, grabe mo cellphone. Grabe mo mo cellphone. Yes. Amen. Support ang itong mga anak, di ba nagbasa ng Biblia? Di ba ito basa mo Biblia? Amen? Oh, na prangka-prangka, eh. Pwede din i-flutter-flutter ka. Tudloan, nakikinanglan tang mutubo. Di ta mutubo kung sige hantag bibi-bibi. Brad. Get na, Brad. Tudloan, gaging sakto. Naaran ni imong dawaton, pero imuning dawaton, makaayo nis imong kinabuhi. Oh, unya na ay blessing. I hope doon na tayo nakatunan. Iyagawa mo yung nakatunan. Amoy nakatunan? Sakit na budak ng tilaw. Kamot kag tudlo. Ako maning kamot kong tudlo. Ikaw maning kamot kong kagkaton. Amen. Pait kayo mong pastor, naning kamot og tuon, naning kamot og tudlo. Daghan kong nakatunan na dapat ikaw po makaning kamot kag katon. Amen? Amen? Amen. Dahil na mag-Sunday school, magdakag sulat. Para usap ka adlaw na kay matunan, imo nang ma-review. Di ba? Di ba sa eskwelahan mo sulatan? Oh. Simbahan ba sulat doon ta? Wow, drawing mo nung naong pastor. Ay mga membro nga simba, drawing. Nag-drawing nung naong ni pastor. Tanood na. Yun ang mga young people. People to school ba? Tuo kang namina, nag-drawing kayo, nag-drawing na, gatindog school pito. Mga salbahis na, nang kami, namin mga WhatsApp. Oh. I hope we learn something. This is God's Word. Ato ning dawaton with a teachable heart. Amen. Amen? Kaya ang pulong sa Ginoo nga atong dawaton, doon na ipanalangin may tabo. Pag ato ning sa likway, suko ta, awapit tayo panalangin na. Amen? Did you learn something? Praise the Lord.